Patay usa ka sospek human misangpot sa pinusilay ang entrapment operation sa CIDG bar batok niini sa Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte. Kanaugban pa sa report ni Jess Tony Humamil. May resulta sa pinusilay ang entrapment operation sa operatiba sa CIDG bar batok sa usa ka sospek gumikan sa ilegal nga pagbaligya og armas sa Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte. Target sa operasyon ng 56 anyos nga lalaki nga usa ka X-ray technician nga residente na sa maong lungsod, kauban ang lain pang suspect. Apan diyang nabatikdan sa mga suspect nga otoridad na diay ang ilang katransaksyon, didto na nagkagubot. Gibanggaan pa sa target ang sakinan sa CIDG o gipaarakan. Apan patay atol sa itabo ang maong suspect. Samtang samdan ang usa ka personahe sa CIDG bar atol sa pagbinaylo ay og bala. Nakuha gikan sa suspect ang 2 ka unit sa caliber 5.56mm Bushmaster o guban pa. Samtang gidala na sa CIDG RFU bar ang laing suspect nga magatubang og kasong paglapas sa Section 32 sa RA 10591 og direct assault of a person in authority. Sa barangay Pimbalkan sa Mamasapan o Maguindanao del Sur, samdan ang 2 ka sibilyan nga residente sa lugar human maigo sa saag nga bala. Dihang miulbo ang tensyon tali sa 2 ka grupo. Nakaangkon og samad pinusilan sa paa og tiil ang 2 ka mga lalaki nga dayong gidala sa ospital. Sa investigasyon sa otoridad, nagkaengkwentro ang grupo nila ni Commander Badrudin sa MILF 118 Base Command ug ang grupo ni Commander Zainuddin sa BIFF Karyalan. Gilang gibakwit sa barangay hall ang mga residente gumikan sa tensyon. Samtang sa barangay Lampayan, Matalam, Cotabato, patay ang usa ka lalaki nga gilang si Roxel Pungyan, human giatangan og gipusil sa wala pa mailhing gunman. Sa investigasyon sa otoridad, gikan nag-withdraw sa usa ka ATM ang biktima niadtong adlong Lunes. Na-recover sa crime scene ang 5 ka basiyo sa bala nga gituang mao gigamit sa gunman. Padayon ang investigasyon sa otoridad sa insidente. Ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao.